May kasayuran ka ba sa kahimtang sa atong kinaiyahan karon? O nagpakabutabungol ka lang? Magpakabana ug paminaw sa mga hisgot-hisgot sa Goodland. Ang Goodland usa ka non-profit organization nga ang tumong mao ang paghatag proteksyon ug hibaw alang sa atong kinaiyahan. Busa, ayaw palabya ang maong higayon. Paminaw sa mga hisgot-hisgot sa Goodland. Diri sa Radyo Natin FM 102.9 MHz sa dial sa inyong mga radyo. Mga hisgot-hisgot sa Goodland, matag Miyerkules, alas 6 hangtod alas 7 sa gabi. Kamusta? Maayong gabi sa tanang maabot nga naminaw ining Sibianan 102.9 Radio Natin FM. Nagasibya dinhi sa lungsod sa Madideho, Cebu. Sa ngalan sa tag-iyan ining maong radio station, sa mga staff, sa makausap pa kini si John Ortega sa Goodland Association, nagdagala ni ining programa Hisgot-Hisgot. Kani nga programa sa radyo, usa kini ka pinalit nga oras sa Goodland ug ang ato nga ri ginahisgutan walay labot ining istasyonan o kabahin sa politika. Apan kita nagahisgot, may kalabutan sa aton kinaiyahan ug asa na kita dapitan. Aduna pa ba kitay mahimo aron may ang mga kadaot nga nahimo sa kinaiyahan matabangan pa. Tungod sa giingon nga we are running out of time ni David Attenborough. Sa karong gabi una, aduna kitay mga bisita ato sila gidapit. Kini sila maoy mga nasayra na kabahin mismo sa ato kinaiyahan diya sa kadagatan. Pwede ato sila ilalahon, pangutan to sila kung diin sila gikan o ang ilang mga ngalan. Ako si Rufino Canayong, gikan sa Barangay Ubungob. Usa ka konsehal, sunod nasahin sa agriculture. O sa may imong kabahin dito sa dagat ginagawa. Ang kanang kabahin sa dagat, sa pagsugod yun ana, 1986 man siguro to. Ano kang kuri? Kon na 2006 ato. Nya konsehal ko ana. Ako na gi-propose ba kay wala pa man to isang tuwari sa una. Nya ako nag-imbitar mga mananagat nga mini ang akong plano. Dugay gyud, dili pa gyud sila mosugot kay kung saan man kuno ang sanctuary nga wa na sila kapanagatan bitaw. Mao na to nga duha gyud na akong katuig sang kumbate gyud nga ma-approve adto nga kuan nga resolution namon, ma-approve sa mananagat, ma-approve sa barangay tanan mga duha gyud katuig kapin usa pa mi sugot nya gamay pa to. Kuan pa lang ka hektarya do 9 hectares nya mag-abot na o kuan pa lang tulo ka unom ka bulan kita Manila nga naabi tay makuha na silang dagko nga isda gani. Nya mo to sila pa may request nga pwede ko palapad-laparan. Lagi palapad-laparan karon palapad-laparan na pud. Sige. So kato mga pasiuna nga paghisgot sa tuwa ni kagawad Rufino Canayong sa Barangay Ubuob. Napakita usa kini siya nahimo siyang representative sa o hawas sa mga mananagat sa Santa Fe sa kaning PAMD, no? Sa PAMD. Sa PAMC. O nakagaling ko sa PAMB. Sa Biwa PAMD. Okay. So ato siya ilailahon o pangutanon kabahin sa iyang mga gimbuhaton diha mismo sa ato kadagatan. May gabi sa tanan, no? Ako diay si Silso Tibay Lustosimo, taga Barangay Maricaban, sakop sa lungsod sa Santa Fe. Kung maghisgot ta kabahin sa PA kanang Marine Sanctuary, diha sa sa Maricaban dugay na nakaayo pero wa gyud na maatiman sa unang ganling ng munuan diha sa barangay.
Sa diha nga gi pulihan na ang bagong ang nahimo ng bagong kapitan si Juan Remio Batyansila. Sa una niyang paglingkod, iyan ang gihugtan ang pag-atiman sa sanctuary diha sa Marikabang. Gani na ako'y kay ako kaniadto usam ko ka barangay secretary, na ako'y gihimo nga kasabutan tali sa akong asosasyon MASPA. Ako diha ang presidente sa MASPA. Way labot sa samang higayon ako usab ang presidente sa Bamasa. So, kining Bamasa? Kining Bamasa mao kini ang Bantayan Magdidiho Santa Fe Pisirtok Alliance. Okay. So diha sa naami gihimo nga kasabutan tali sa mga barangay official sa barangay Marikaban o sa asosasyon sa MASPA nga kinahanglan ang barangay official o ang mga official usab sa MASPA magtinabangay may tungod sa pagpalambo sa kadagatan nga sakop sa barangay Marikaban ang pagkuan sa sanctuary kay kaniadto gyud kana nga panahon sa unang yung panahon ana gipasagdan na sa namunuan sa barangay. Sa diha ang milingkod na si Kapitan Romeo Batyansila, iyang gipaninguha nga mulambog yun ang maong sanctuaryo. O kaniadto kana gyud ang sistema sa sanctuary sa Marikaban naglaba na abay sa kuan sa tangkulan. Sunoan na obserbahan nga kung hunas ang sanctuary wala na isda kay padung masalawod. So ang among gihimo naggama kami resolusyon nga lisuon ang sanctuary sa Marikaban paingon ngadto sa laod. So tuod man sa naliso na namo kay gani ang amo unta sa plano nga i-appeal gyud ang kabakhawan. Puro nagreklamo ang uban nga mga mananagat nga dito na lang kutob sa tangkulan. So moto nga sa naobserbahan namon inighunas sa dagat amo makita nga naagoy mga isda nga nagpabilin. So mo to nga gidasig nako ang mga tao, ang mga mananagat nga kinahanglan at imanong gyud ang sanctuaryo. O karon naanagoy ko ang mga tao diha nakaingong gyud nga dako gyud kaayo sang ikatabang kung naay sanctuaryo. So kabahin sa kuan lungsod sa Santa Fe na ay napuo ka sanctuaryo diha. Ni Aspuok, sa poblasyon, sa Talisay, sa Hilang Tagaan, sa duha ng Virgin Island ug dito sa Tinatarkan. Napuo ni kabuk ang sanctuaryo sa lungsod sa Santa Fe. So sa tinuod lang sa primerong pagmugna sa sanctuaryo kining MPA, maglisod gyud ang mga tao. Labi na tong mga tao, katong mga mananagat nga di ko makasabot kung unsa ka importante ang dunay MPA. Okay. So ato na karon ipalakdan no palawman kada mga maong diskusyon nato nya. Napakita usa nga dinapit usa kini sa kabahin sa NGO nagatrabaho ug nya mao man sila karon ang ila expertise bahin gid sa ato kadagatan no. Nya ang ila pud concentration may matabangan gyud makatabang sila sa matag LGU sakob sag-asa kini mga dapita nga puyo o naa kini makita sa mga coastal nga area. At the same time nagatabang man sila sa mga rehistrado nga mga kapunungan sa matag coastal barangays. Tapos adto na po sila ginapangbuhat pud nga mga gitawag ton savings club. Tanan mao'y pagtabang lamang nga maisa ang kapanginabuhian sang mga komunidad ilabi na sa mga hanay sa mga mananagat. Aton ililahon ang usa nato ka dinapit ilag nang taila sa imong ngalan. Mayong gabi kanatong tanan no sa tanang suki natong tiglaminaw sa 102.9 radyo natin sa lungsod sa Madre Dios. Hinaot nga karong gabi mahatagan mo og mga pagtulon-an kabahin sa atong kadagatan. Sa dili pa mi magstugod hatagi ko niyo gigayon sa pagpaila. Ako si John Iscaro Pacifico, lumad nga taga Bantayan sa Suba Barangay. Usa ka community facilitator sa Tambuyog Development Center. Ang among papel diri sa lungsod sa Bantayan, dili lang sa Bantayan kundi sa tibuok isla sa Bantayan, mao ang pagtabang sa mga gagmayng mangingisda
diri sa atong isla. Ug usa pa pagtabang, paghisgot sa atong mga advokasya sa kadagatan ug mga polisiya. Okay, sige, daghang salamat, no. So, may nahisgutan nato kini karon ang kabahin sa kahingunguhaan o sa mga natural resources nato. Ilabi na gyud diha mismo sa kadagatan. Una, nagisgot kami kabahin sa Marine Sanctuary. Hisgot atong unsa kining buti pasabot sa Marine Sanctuary. Kay daghan kini mahimong ang uban nagproblema kini. Dako ini kadako kabahin kini nga nakatag nila dakong pangutana. Ang matod pa nila sa uban nga problema nila kining Marine Sanctuary. O gunya hisgutan sad nato ang diha sa kadagatan kining tawag naton kalusayan. Ngano man dapat kini panalipdan nato ang mga lusay kay kuno nang lusay ra man na sila. Unya lain sad ang kining mga kagasangan. Kay nakita nato karon sa mga gasang, makita kani mga nagapangisda, magdalag mga karas, nya katoy mga uban magdala kini mga sauna, kuskos man to, puro karon sunrocks naman o chlorine, no. O nya kining mga kabakawan. Ato isgutan kung usa kini ang kining tulo nga giingon nga gipuy-an sa isda, may kabahin sa ato ka panginabuhian. So at tagsa-tagsaon nato sila, no, ang ila kaugalingon nga mga kasinatian o eksperyensya, ang ilang mga kahibalo nganong dapat ang matag coastal area o matag kabaybayunan sa kada barangay dapat bito lagi sila ginatawag Marine Sanctuary. Nganong dapat nila panalipdan ang mga kagasangan nga ana-ana ng dapita. Nganong kini mga kalusayan dili lamang kini sila maoy puuhon kundi kung posible pa palapdan pagit kini. Ang usapod kanang mga dapit nga pwede katamnan og mga bakhaw nganong palapdan pa kini ang mga bakhaw o kung posible di kay posible nganong dili kini dapat pamutlon, no. So diha karon makonsentrar masintro ang ato karon paghisgutan niining gabi una. Ato siguro pangutanon balik si Bro Kagawad Kanayong kung nganong nagtukod man gid sila sa Marine Sanctuary sa Barangay Ubuog. Unsa may importansya niini para sa inyo dito? Okay, una god ang gitawag nga sanctuary mao mo gud na itluganan bitaw sa mga isda. Nya sa una dili sila mosugot ng mga mananagat. Kay nagtuo sila nga ang sanctuary korayon bitaw. Pero dili man na korayon. Diha lang sila tagaan o higayon nga makapangitlog. Total kanang mga dagko di man na mo pabilin diha. Gawas man gyud na mao na nga karon perabuyag lang sa amos barangay. Medyo ang ubang tao daw may adjust na gani labi na taga-amo. Na may magpabadlong pero dili na taga-laing barangay na pod. Okay. Oh, kay nakita man nila nga naa na dihay makuha nga daghan nga isda. Mao na ang uban mo kawat gyud sila. Nakahinumdum ko na sa una, bro, katong nagaobra pa ko sa DA, sa LGU Bantayan. Katong nagpatigayan kami og Seaborne Patrol, may nakadakop mi dira katong ang pukot niya mismo naagay sa sulod sa Marine Sanctuary nya amo gipangutana. Oh. Gibira na mo ang mga pukot bag-o pa kayo mga pukot. Tingga bago pa kayo. Gipangutana namo ang katong nagapamugse dili iya haraman dayto. Pagkadaghan kayong isda. Kuan man to timing man to nga kuan bro. Kanang hunas bitaw yang isda diri man pa kuan sa ubos. Didto gibutan niya yang pukot nga bag-o para ba kayo. Gamay ra 20 kilos ang natuloy sa pukot pagbirada namo. Alipaya lagi sa kuan sa katong inyong kauban itagaan man namo sa dato sa kusisda nya gidala pagid sa lungsod nakasuwa hinuon sila dito. So daghang salamat ato na karon palapdan pagid pagayo. Si Bro Celso sa ilahang dapit sa Santa Fe. Diri sa amo gisip man kag kalusayan o kagasangan. Diha sa kuan ang kuan diha sa kalusayan importante kay na nga dili gyud hilabtan ang kalusayan ug ang kagasangan. Kay kana gyud ang kuan, kana yung kalusayan sa bag-o pa miso o mamihod ang mga danggit. Ang iya na mga similya
tuwa na dito sa kalusayan. So mao ganay hinungdan nga ang pingan gyud nato ang kalusayan. Dili lang ang mangroves, O nya dili lang sa ang corals. pagka kuan na ang uban na adto na sa mangroves. Ngang importante gyud kaayo nga ang usa ka barangay sama sa barangay Marikaban naagoy mga mangroves. Bakhaw, bungalon, pagatpat. Kay kini gyud ang kuan timailhan gyud aning bungalon. Kung lambo diha ang bungalon, mudaghan po diha ang mga pasayan. Kay naaman mangon ang mga pasayan dangok. Kunya, kini pod ang kabakhawan kung lambo na siya, mulabong man gyud kaayo, tako kayo ang importansya sina sa kinabuhi sa tao. Kay mao na siya ang mga higko nga kwan sa hangin masuyop sa kwan sa kabakhawan. So kinahanglan gyud ang kabakhawan nga maatiman. Agani ang uban ako nakitaan ilang kumpayon pagkaon sa baka pero sayop na nga pagtuo. Sunod kabahin naman aning kagasangan ang mga isda nga diha namuyo sa kalusayan kadagko ana tuwa na magpatingog sa kagasangan. Sunod ang uban ana moadto ngadto sa sanktuaryo, ang uban ngadto na sa gawas. So ang diha sa sanktuaryo sa diingon pa ni Bro Kanayong na kung dagko na ang isda diha sa sulod sa NPA mangguwa na nya ang makapahimulos na kadtong mga mananagat nga nagbutang sa ilang panagat diha sa laod sa sanktuaryo. So ang ako lang hangyo unta sa mga pumuluyo nga dapat ang mga kabakhawan, kalusayan gani diha sa Marikaban karon ako gunang gipaninguha nga mahunong na ang pagpanudsod kay dili lang lusay ang ilang madaot ana hasta kanang mga Kagmay. gasang nga nanubo diha sa kalusayan madaot pod ug kining sudsod kuan kay ni kining propisyo kay ang sudsod kay kung manudsod ka sunod ang isda nga tuwa sa iyang kay di na to makaguwa kay matabunan man to sa kuan baybay nga sa sudsod. So mao na ang akon hangyo lang sa mga tao nga magkinabuhi kita sa tinarong nga paagi sa pagkinabuhi. Kining paggamit nato sa pine misnik, kining pino nga mata sa pukot, illegal na kay suma sa balawod sa fisheries gibawal gyud na ang paggamit og pine misnik. Mao nga palihog lang kining kung kinsa may nagpaminaw karon ta taga niya importansya sa iyang pagkinabuhi. So ato ko na kung may time kita karon ato hisgutan kini kung kining kabahin sa ginatawag pinog mata no. Kay may naabtod na sa balaod pero may mga exemption na siya. Pwede kita makagamit sa pino nga mata apan sa usa nga matang sa pagpangisda ana hisgutan nato kay nya. So ato pabinawan sad sa atong usa kini dinapit ikan sa tambuyog kabahin si Koki. Sige, no? Na anam na gyud no atong paghisgot sa atong mga protected area, no? Marine protected area gikan sa Kabakawan, no? Kalusayan o Kagasangan. So base pa sa gisulti sa atong bro, barangay kagawad sa Oboob ug atong chairman sa Bamasa, importante gyud nga magkuyog ang tulo ka habitat, no? Kay sigun pa nga gikan sa ila do na tay life cycle sa atong mga napagtulunan, no? Dili man lang siguro kami kun dili sa tibuok Bantayan halos tanang mangingisda ato na silang napaybaw unsaon pag-manage sa atong kadagatan, no? Gani balik-balikon nato na unsa gyud ka importante ang tulo ka habitat, ang Kabakawan, Kalusayan o Kagasangan. Sa dili sa atong isla gani nakapokus na gyud ta sa atong marine sanctuary, no? Mao na siya ang mga corals. Nakalimot po di ay ta nga ang seaweeds di ay pwede di ay natong himuon og sanctuary. Ngano man? Di ba? Sa atong kuan is cycle gikan sa Kagasangan, dagko sila adto sila mangitlog, adto sila manganak, moari sila Kalusayan sama sa atong sa dili sa atong Bantayan, sa lungsod sa Bantayan. Taas kayo ta og Kalusayan. Pero ang atong Kalusayan wala maprotektahan, di ba?
gipaundang ra nato ang sudsud ug baling apan wala gani ta nakahimo og sanctuary nga mao nay siguro sa umaabot ato nang hisgutan sa Imparmsi sa Bantayan, dili lang sa Bantayan kundi dili sa tibuok isla sa Bantayan nga doon na tay mga polisiya nga makahatag og kanang balaod yun nga ang kalusayan ato pod siyang i-proteher, no? Kay ang mangroves doon na naman nagproteher, ang DNR usa naman sila daan, then katong mga POs nato, no? Pasalamat po ta sa atong mga POs, sa atong People's Organization diri sa tibuok isla kay sila mismo nakaamgo na gyud kung unsaon pagproteher galing aduna pa tay ubang mananagat nga wala pa gyud kaayo nila gi suod silang una-una nga mao na ilang panginungwaan, no? Maghisgot ang sanctuaryo, balaan, apan ang uban wala pa gyud kasabot, no? Muhisgot ang sanctuary sa una pa yung panahon, sugod pa ko sa pagka-organizing, maghisgot na ganit ang sanctuary, daghan kayong mananagat magreklamo nganong sanctuary na, no? Ngano inyo nang siradan, wala na nga may kapanagatan. Ang isda sa sanctuary wala man na higti, mugawas man gid na siya. Mao na gitawag natong spillover or migration, no? Bisag asa na sila maabot, mao na nga dapat ato gid nang ampingan kaysa umaabot kita lagyapon ang mabulahan, no? Gani do na ta sa pagkakaron hinay-hinay lang ta sa Madre Dios unsa may pinakalapad nato diha. Karon naa na tay balaod sa danggit, di ba? So unsa may gipuy-an sa danggit? Atong seagrass, di ba? So mao na nga ang MPA importante gyud sa ato diri sa isla sa Bantayan kay siguro 80 ngadto 90% ang dagat mo ay atong gisaligan. Okay? So hinaot unta kato atong mga suking tigpaminaw diri sa atong tulumanon hisgot-hisgot katong mga mananagat, gagmayng mananagat, no? Galing masuko mo nganong gagmayng mananagat ra gyud ang atong hisgutan ang commercial fishing dili. Kitang mga gagmayng mananagat usab tagareklamo sa commercial fishing, kita ra usab ang naguba sa atong kapaningwahaan, di ba? Wala pa tay rehistro, kita pa sige reklamo, di ba? So mo na nga dapat unsaon nato pagpasabot unsa gyud ka importante kaning tulo ka paningwahaan sa kadagatan. So may ipuno kita ano. Balik kini siya ang Marine Sanctuary ubot ipasabot. Usa kini sa Marine Sanctuary. Una mo ni siya ginatawag nga gi create sa ato mismo Department of or Fisheries or Bureau of Fisheries nga diha ang mga isda mo puyo, diha sila mangitlog, diha sila magsanay hangtod sa punto nga pwede na sila magawas o asa na sila dapita. Kana sa nga dapit kanang Marine Sanctuary gitawag kana sa English nga to no take zone. Buti pa sabot nga wala gid kay pwede nga mapunit o makuha sulod ni anang area ha. Aduna sa ginatawag nga core zone. Kining core zone mao na sa dapit nga kung masakpan ka nga managat ana dira mapahamutangan ikaw og silot sumala sa balaod. Doon na sa ginatawag buffer. Kining buffer depende sa ordinansa nga gipatunga sa kada lungsod kung pila ang distansya gikan sa core nga diri sa gitawag diyang buffer. Ang tao dira nga managat, dili man siya nimo pwede dakpon o arestohon, apan mabadlong siya. Kung magsigi siya, pwede nimo siya matagaan o mubo pwede nga sa pagtawag ini kaso niya or kanana mga pagbadlong o patubag sa diya sa barangay kay kana diyang dapita bisag dili higpit pero gibawal sa gihapon. So ana ang mga butanga. Sumala pa sa balaod nato ang matag munisipalidad muhatag sila og at least buti pasabot wala siya'y limit kung taon sa kadako ang ipahimuta nga Marine Sanctuary pero ang kidako niya at least diingon pa 15% sa gidakon sa iyang dagat mahimo siyang Marine Sanctuary. So sa ato karon panalitan diri mismo sa Bantayan mismo doon na sila nag-declare sa aton municipal ordinance at fishery ordinance tulo ka matang nga dapat bantayan. Gitawag kini nga marine reserve, no? Kining marine reserve mabuti pasabot pwede makapanagat ang mga mananagat dira, magagmay nga mananagat apan sa mabuti pasabot dunay apan gidili dira ang mga illegal sama sa pagpangdinamita og isda, no?
pag sulod sa mga komersyal nga mga panagatan. Dili dira pwede kini ang ginatawag nga mga aktibo nga mga panagat panilitan anang kini pagpangtumbok, no. So apan sa karon nakita nato nga bisag asa kadapita kun dili magistrikto ang mga tag munisipalidad di sa kadagatan may naay mga presensya sa nagapanumbok kanang gibawal man ang pagpanumbok tungod gi-classify kini siya sa ato national law sa dagat mismo o sa ato municipal ordinance o kanang kabayan sa papangisda nga aktibo siya nga naman tungod kay inay ang isda nga dili matuloy didto sa maong pukot tungod sa kalit nimo nga paglamba o pagtumbok mahadlok siya og motuloy dito sa pukot nimo so mo na gibawal sa ato mismo balaod kini gitawag nga active or scaring buti pa sabot gihadlok nimo ang mga species isda aron nga kaning motuloy sa imo nga pukot. Ang lain sad kita sa marine reserve makita nimo dira pod kini ang gibawal panalitan kanini ang paggamit sa mga karas, no, pagpangukab sa mga bato gitugtan ka sa pagpanagat pero kato lang ang mga panagat nga gitugot sa atong balaod nga diin dili makadaot sa kinaiyahan ilawom sa yuta. So mo na sa marine reserve. Ang ikaduha nagtugot sila ginatawag nga marine refuge. Unsa kini marine refuge? Sa ato pa nga pinulungan binisaya dalang panan. So ang isda, kung asa sila dapita, inigsulod ana dira sa identify sa munisipalidad nga dapit nga diin kadangpan sa mga isda, ang kini mga mananagat nga mosulod dira mo hinahinay na siya. Iya na karon hunaw-hunaon kung ang kini bang iya nga matang sa pagpangisda, okihan ba sa gitawag dapit nga diin marine refuge o dangpanan. Sumala sa to mismo ordinansa sa di sa bantayan wa ko kitay kasayuran sa uban nga mga munisipalidad pero sa kining water ordinance sa bantayan kining water ordinance number 04 series of 2005 nagisgot dito siya nga ang gitudlo nila gideklarar nga marine refuge o dangpanan mao kini ang ginatamnan sa mga kagustuhan mo tagisgotan ganina ni Sir John Pacifico nga kabahin sa mga seaweeds. Diha mismo ang mga isda once ka magsulod dira-dira dili ka na pwede pa maka parean ng samot kining pagtumbok nimo kay una kung magbuhat ka ni ana posible masuko ang tag-iya mismo sa guso kay mga tagak man ang ilang mga guso o saray mga pagpanagat ang gamito nimo dira sumala sa maong ordinansa pwede ra ka mamubo apan may apan pa gyud mananghid ka sa tag-iya sa black. Kay pwede ka makasuhan nga nangawat ka sa iyang guso. Sumala sa mga ordinansa. May nganong may inama ko nga nangawat ko sa iyang guso, dili man na nimo dira dapit nga nagsulod man ka sa iyang area. So pwede ka niya kapasinganlan. So mo na sang giingon sa maong water ordinance sa lungsod sa Bantayan, gabay sa marine refuge, nga mao kini ang gitudlo nila ang kagustuhan. Sa una do na patoy pearl farm sa Hydra katong ginapamutyaan nila no katong ginabutangan nila ginakultura nila sa mga tipay para nga makahimog og mga mutya pero kinawa naman to so mao na lang ang kagustuhan na bilin. Ang ikatulo naman ng strictly prohibited mo kini sa ang gitawag nga marine sanctuary. Sumala pa sa aton mismo nga balaod nasyonal sa kining Implementing Rules and Regulations of Republic Act 8550 as amended by Republic Act 10654 no sa iya section 101 o 101 kabayan sa marine sanctuaries giingon diri nga kung pananglitan nanagat ka kini ang imo pagpanagat giilala nga municipal nga pagpanagat no. Kung masakpan ka diha nga nanagat sa sulod sa marine sanctuary, pwede ka nila pamultahan og 20,000. Masakpan ka. Kung dako-dako man ang imo nga panagatan nga nasulod ka dira nang dapita, so pwede ka nila paninglan o pamultahan mga 200,000. National law kini ha. So buti pas bugat. Kung dako na gid kaayo, o ikaduha sa mas dako 600,000. Kung dako na gid kayo 1 million.
So ingon na nakahigpit. Kung nga ningon na naman ito, ginapaninguhaan kini nga ang mga isda mismo, nga katong mga isda nga nakita nato sa una nga anaa na lang sa libro, o posible may anaa pa kini nga nakabilin, pero maihap na lang o nagapanago na ini, posible nga makabalik sila nini ng mga dapita o basi kung dili pa kita karon makakita di ana ang basi ang atong mga anak unya makakita ang maumaning isda nga nasa libro. O ana ba so ana na siya kung nganong gipatuman kana siya. Lain sad kita nagisgot kita og kanani ang kabahin sa kagasangan no. Doon sa kini ka importansya ang kagasangan. Pareha to katong sa miagi no. Kanang nagreklamo ang mga mananagat no, mga mananagat kabahin ana. So gikaso no. Ang o gipasumunan ang nahitabo pa hinuon mao nga ingon sa tao nga nagusay sala na kuno sa gasa nga naa dira madaot din na no. So isgutan nato din sa sunod. So ato ko isgutan no kung kinsa ang pwede magdumala niini no, ang gisangunan sa pagdumala sa maong mga protehiran o patpagi panalikdan nga mga area o kini ang mga kagasangan, mga kalusayan, kini mga kabakawan no. Kinsa man ang gitudlo sa ato mismong Municipal Fishery Ordinance o sa aton National Fishery Laws kabahin ni ana. Ato panguta pag So, atong pangatan no, atong chairman sa bantayan. Sa akon ang kiingon, kitang tanan nga nabuhi sa dagat, kita gyoy ang ngayan nga mo atiman sinang aton mga bahandi sa dagat. Kinang kabahin sining pagpananaw sa bakhaw. Kinahanglan nga kita aton mang nasayran nga ang mga isda natay makuha nga mga isda diha sa kabakhawan. Kinahanglan nga kita nga mga mananagat dili natong itudlo sa uban, kita nga mga mananagat nga nagkinabuhi diha sa dagat, kita ang magdumala. Kay sa akong gikong para sa ako'y presidente sa Bamasa o sa among asosasyon sa Marikaban sa MASPA. Kung inyo lang isali sa asosasyon, dili na pwede. Kay kita tanan nang inabuhi man sa dagat, mao man gani nga kami akong gipasabot ang mga tao labi na itong naggamit og sudsod diha sa kalusayan kanang kinahanglan ato yung ampingan ang atong mga kalusayan kay sa gikaingon ko na ang mga danggit kung mamihod na gani ang danggit ang similya ana muadto na sa kalusayan kuan bro niya day ko ikuan diri sa amo sa Santa Fe na mi karoy gihimo nga ordinansa kung na-implementa na gyud kanang pagdili sa pagkuha sa gagmay na mga danggit o gidid-an dito ang mga mananagat nga gikan sa ikaduha nga subang sa bulan hangtod buwan hangtod sa ikaunom wala goy managat ana nga pananggit. Kinahanglan ang mga kuan dito mga kuan sa punot ilang mga sagpo ihangin gyud na kay parang ang similya sa danggit dili to makuha sunod kana siya nga similya tuwa na mudagan ngadto sa kalusayan kung ang atong kalusayan malambo sunod kanang kuan mulmul to asa kagasangan ug gani ang uban nga mga danggit ini kadagko na tuwa na maglingaw-lingaw sa kagasangan. So kabahin sa pagdumala kitang tanan nga nagkinabuhi diha sa dagat kay kita may makapahimulos kita gyud ang dakoy katungod sa pagdumala sa aton bahandi diha sa kadagatan. Tugang lang po nako no kanang silso. Sakto gyud nga dapat usag-usa sa ato kitay mo duma sa atong kapaninguhaan kay og magsalig ta sa uban. Mo'y muunay sa atong kapaninguhaan pero base pod sa atong mga paghisgot sa mga balaod kita isip magmugna tabang sa mga asosasyon sa mga mananagat pagmugna og mga polisiya. So depende sa atong barangay no. Although wala may barangay water kaya nga ato municipal water man pero gitagaan og tahas ang atong mga barangay officials atong labi na gyud katong mga
komitiba sa fisheries, no, sila usa sila nga mupasar og resolusyon nga kung pwede ang mga organisasyon sa ilang barangay, people's organization katong mga mangingisda, mao ang tagaan og tahas nga moduma sa ilang sanktuaryo, dili lang sa corals, sa lusay or sa mangroves. So kato sila mao gyud atong tahasan kay labi na sa sanctuary nga naay mga bantayanan, mga buya, mga unsa pa diha nga kagamitan sa dagat. So ato yung gihingusgan nga dapat ang asosasyon mao ay muduma, no? So sa gibuhat natong pulisya, pero pinaagi sa barangay himuag resolusyon then atong ipasar and komenda dito sa munisipyo. And speaking bro sa kwan, sir, sa kanang pagdumala ba, may na ako'y barangay nga na hibawan, di lang tabag bensyon na ano para di kita kaya ko na nila. Pero sa tinuuray gyud may na mga officials nila against gina nga sa maong marine sanctuary kay favor pa man ganito sa mga illegal, no? Wa pa na sila kasabot. Oo. So bisan nakasabot sila kay in fact sa una nagtabangan niko sa pagpamuya adto sa dapit mismo sa marine sanctuary, pero subo palandungon nga buyahan na mo karong adlaw gitalikod bi pagkabuntag namugsay ko akong gitan-aw, wala naman ng mga buya kipamutol naman. So, ana sa pro sa ako pangutan na sa komunidad sa mao mismo nga sityo kisa na mutol wala na katong kagawad. Wa kadungog isinggitan niya kada na mga nana ba. So sa inyo bro kana yung kagawad Sa amo, tungod lang sa municipal karon nagnitabang na og kuan, panghatag og buya. Ganun lang atong miaging semana nakadawat mi kuan kawayan para additional kuno nga replacement ba sa mga kuan nga floating house. Sunod karon may mga buya na kompleto na. Ang nakadiferensya lang dira kanang mga tao bitaw nga bisan nakahibaw na musod lang gyapon kay naibog lagi. So na diha nagtukod tag sanctuary para kawatanan. Mo na ibot silingon bro nga inyong sanctuary gisulod kay daghan makuha. So muna usa ta pasalamat ta sa atong LGU sa lungsod sa Bantayan nga gani sa 20 ka coastal barangay, no? Adunay mga sanctuary. No? Pasalamat ta sa atong executive nga iya yung gipahingusgan, no? Gani naa natay upat ka cluster sa atong MPA. Sa cluster A, no, although corals lang yun kasagaran atong nahimo, wala pa ang seagrass, mangroves, pero at least nasugdan na gyud, no, ang pag-clustering sa atong marine protected area sa corals. Nagsugod na gani cluster A, Atop-atop, Tamiaw, Silyon ug Baigat. Then dire sa Picas, cluster B, Isla, cluster B, ang Doong, Luyong-Baybay, Lutungan, Butiges, ya, tupalo na ang Lifayran, di ba? Ya, ang cluster C, mao niya ang Uboob. Uboob, Sulangan, Songko ug Binawbaw. Then cluster D, mao na ni ang sugod tag Bantigi, Giwanon, Baod, Pataw, Kabak. So kana nindot na nga pagkamugna, no, by cluster nga gihingusgan gyud sa atong mga fish warden, no. Sa Santa Fe doon na tay maas managed access area, apan doon na po tay ginahimo nga IMFAN, marine protected area network, no. Mao na karon atong gisugdan nung Silson, no, nga hapit na himuon na nato maghimo mig draft resolution aron mahimo pud siyang network, no. Sugdan naton ang IMFAN 1 is Talisay or Marikaban. Marikaban sa Marikaban po poblasyon. Mao na atong IMFAN 1. Ang IMFAN 2 ang Talisay, ilang tagaan o Ukoy. Ukoy. IMFAN 3 mo tong tibok isla sa Kinatarkan. So ang atong mga opisyalis, no, sa lungsod, dili lang sa lungsod kundi tibok isla sa Bantayan, ang atong mga pharmacies naglihok gyud gani
katong mga gagmayng mananagat suporta mo dili ni para sa mua, dili para ni sa inyo, no? Mao na gitun-an gyud na kung unsa ka importante ang mga MPAs, no? Atong mga habitats sa dagat. Okay. Ay, correction na itong Brad ba, itong pagsulti ni mo ba nga, kita tanan ang magbantay. O mga mananagat. Lahi man sa amo, kay ang ila, makita lang nga ito ay misod ito. Usa pa mo report dire, niya, idagan naman dito na kay ila may nagian. Niya, amo sila gingnan nga, sa ngalan lang tagi-barangay kita, kung ara ka mo'y makitaan, badlo nga. Kay di ilang santuari, dili man na para sa akon, para man sa natibukan. Mao gani. Oo. Nga ang ila katarungan unsa. Basi kuno sila suyaan, ila kuno panagat. Kay nga sila yung badlong din ako sayop man ay. Sayop ng kuan nga katarungan. Kita nga nagkinabuhi sa dagat. Kita gyud ang magbantay sa aton bandi sa dagat. Ado na may daghan nga matang sa pagbadlong. Kining pwede ra ba nimo siya ingnon nga kanang palayo mo dira, pahawa mo dira kay basit nga kaboto karon ang gabantay dira dakpan gid mo. So dili ikaw mo yung mainitan. O ana ba nga murag paminaw ko wa ka pa madakpi kay basi og nangihi lang to na kasi ang personal kiniya ba. Protonto nagbalik to patay gid ka anaan ba. Pero ang akong gibuhat bro dito sa Maricaban inang dili na ako sa pagpanudsod. Ako lang pasabton ang kuan mga manudsod ba nga kining inyong gibuhat usa ni ka illegal man gud ning sudsod kay ang inyong gikuan diha dili lang kay kuan kining lusay hasta ang gasang pero ako igo lang ko sulti sa inyo basi madakpan kamo sa Bipar kay ni ara ba karon nagsigit tuyok din ang mga kuan sa Bipar para dili kamo makamahay sa akon nga moingon kamo nga nakahibaw mga yan siya nga awagod ko niya pa kana. So ang tao nga makasabot mo pauli gud na siya. Okay. So may nakita nag-iskwit kita ganina kabahin sa kini mga kabakawan no. So mas anindot tingali magkuha kita og section sa balaod nato sa amended nga constitution nato or fishery code, fishery laws. Diri sa section 99 no. Kining pabayan sa pagputol sa mga kabakawan. Kung masakpan ikaw, sumala diri sa maong section, gipasabot nga gamay raman ang imong mamulta no sa matag hektarya na pulo raman ka milyon. Kung masakpan ka. So buti pasabot. So buti pasabot kanang i-divide mo ni ang napulo ka milyon kay 1 hectare man. So ang kada metro kwadrado may naagi kay multa ana dira nga masakpan ikaw. Pero ang pangutana na dira kisa may mo dakop niini, kisa may mo implementar niini no. So nagkasayo kita basta mga kabakawan na ang number 1 ato nga ma-reporta niini kundi magpatuya adi kit sila magpatustuha mo ang DNR no. Kung makapanahon kita puhon madto kita sa DNR mangutana kita nila kung unsa nay ilang nabuhat kay may mga balita kita karon nga mga kabakawan nga gipamutol pero murag wala raman no wala ra so let's say sa Silyon nakadungog kita ni ana no so madto kita tag Silyon mangutana kita sa mga tao dito and then picturean nato dadon nato to sila din pangutano nato kung unsa yang ilang panghuna-huna o kabahin na mga butanga Kudya, minamutol man po. Ingon ana so nagisgot po kita sa kabahin kining kagasangan no. Sa section 96 sa ato mismo nga balaod sa 10654 ang masakpan ni ini nga katong nagkuha lang kay giingon sa balaod ang makaguba sa kitong bahura so may kita nga bahura so kanang dala na siya ang kalusayan o plus ang kagasangan kung masakpan ikaw dira nga bisag abi pa nanagat ka ang imong pukot may gasang nga nakuha o ang maong mga fishery sabi fish warden o ang mga enforcer kuhaon nila tong gasa nga nagpilit sa imong nga pukot o kasuhan ka mahimo kay ang matag gasang importante kini kayo kay sa UP pagani katong sa UP Miagaw katong dito ko 1995 dito sa fisheries sa Ilaom
ang manag-eskwela sa fisheries dito, may naa sila kining microscope o microscope. Tapos may inaa sila mismo ginasukod nga katong dili kayo kung pila gid ang tubo sa gasang sa kada adlaw. Gipangutana ko ang maong estudyante kanang paspas ang tubo niya. Lisod gid patubuon ng gasang sir. So mo gagamit kami gani ani siya nga mga kahimanan para may baw-ana mo ang pagtubo niya. Nya kini katupan ning last year. So makita nimo last year pa managwa lang sa gyapon inirugan kay ingon ana di ay ka usa kini kalisod patubuon pero yano lang nga ginaguba sa mga tao ang Pinoy anan mismo sa mga isda. Murag sistema ba nga kung ikaw pobre ka gubo ni mong balay kano sa ka tama ka patukod anang utro no sa imo nga balay sing nana. Ang lain sa dato nga paghisgutan no kanini ang kabahin sa mga mo nang kalusayan ang ilang usa kini atubangon nga kaso pala parihara. Pala parihara. So ang dugang sa nato karon posible kung dili maginato sila kita mismo mo ay magbadlong sila kita mga enforcer ang ubana mo sukol mahimo ang sa training karon sa mga fish warden kung mahimo kuhaan sila ngalan no ngalan kung mahimo kung kita mismo maoy enforcer o fishery law enforcer ginasuggest gani nga kung do na kitay camera picturean sila no picturean so kung wala man gyud mahimo nga suwat atong ilang mga ngalan o timan-an sila din sila nga sitio or barangay nagapuyo aron nga ma-report nato sila posible diha sa barangay mapatawag sila para nga makapangandam na o kung bulubog at gid may mo nato sila mismo ipadangat dito gid mismo sa lungsod para nga kapasakaan sila mismo sa kaso or sa kalapasan sumala sa ila mismo nga sa kini nga nabuhat. So kana siya no bro nga kini mga pamaagi pa lang kini siya. So ato gini sa palakdan sa sunod. May ikadugang ka, sir? Well, ako sa atong kahimtang karon sa atong dagat no, labi na gid sa Santa Fe, tungod sa ilang enforcement. Gani wala man mi ingon nga nagsigig dakop sa Santa Fe, pero padayon ang pag-IEC nung senso no. Gani do na mi schedule sa pag-IEC kay kani man gud ang ato mga MPS dili lang gid ingon nga law enforcement no kinanglan dakop dayon ato gyud kuan pod nga dili ra di ay panakop ang solusyon sa atong mga nag-illegal fishing kundi ato silang tagan karon labi na karon nga doon na natay purok system so dito nato ipaabot nga doon na tay IEC no ato silang i-educate ato silang tagaan pagtulunan nganong dumalaon kini kanang gisgutan nato MPA unsa ni ka importante so dito sa IEC ato na silang hisgutan no dili lang kay dito sa dagat ato na tayo silang dakpon daghan og pamaagi no dili ta magsalid sa law enforcement kay ang atong law enforcement kulang man jud kayo mao na nga dili ta mo base sa takas pag-educate nila unsa gyud kini ka importante dili man karon dayon nila makuha unsa atong ipasabot kundi balikon pud nato sila usapod diri sa atong lungsod no gani naamang gyud ang enforcement sige man pero do na pa gyud mga illegalista gyapon nga mananagat no dili lang katong mga commercial kundi katong mga gagmayng mananagat so ako lang pod as community facilitator diri sa Tibok Isla ang ako lang yung ihangyo nga dapat rehistro gyud ta sa atong pampot o katong kaugalingon no katong mga mananagat dili lang kay katong mananagat apil na pod to ang atong mga tindirag isda katong consolidators processors kay aron mahibaw-an gyud diri sa bantayan ako lang ning dugang aron mahibaw-an nato kung pila gyud ang atong mananagat diri sa isla sa bantayan ug ma-record pod nato kung asa na napadong ang atong mga kuha gani mo isgot kita nga tungod sa illegal fishing nawagtang na ang atong mga kuha wala na tay makuha wala na tay isda wala man nawagtang atong isda galing wala lang nato na report sa mga kagamhanan no gani ako maula gyud ni as community facilitator organizer nga
wa gyud laing makatabang nato kun dili ato lang kaugalingon katong mga gagmayng mananagat nga among gitabangan magtinabangay tang tanan para sa pagpabalik lambo sa atong kadagatan. Oh. Sa pagisgot sa no, sa katang gitawag nga educational campaign, nakita sa Goodland nga association nga usahay morag kung sabi na lang diha lang gid mismo sa komunidad marag dugay pa kay kano sa pakikita makatigom nya magadto sa maong community o komunidad dar pa pakigistorya sila ha. So gi huna-huna nga gamiton kini ang radyo isip mas halapad o mapadangat dali ang maong mga pag-edukar sa mga tao. So ani kita karon no. Voluntaryo kini sa Goodland nagpalit kita diri og oras para lang niini mga butanga. So ang ato nga oras maghapit naman gyud no. Ato na lang siguro pangutan-on ang ato mga kaubanan kung unsay ang ilang panghinapos nga makomento o may istorya kabahin ini sa ato karong gihisgutan ang pagpanalipod sa ato kinaiyahan diya sa kadagatan. Okay. Sa ubob no, Santore, ang ako lang gihangyo sa tanan mananagat, sige na kami badlong sa inyo, siguro mga 5 years na kami sige badlong. Ayun na kamutahon pagsulod. Kaya nga karon mudakop ni gyud may bisan kinsa pa imo amo. Ora na. Ang ako diha ang puha ko sa usa ka mananagat nga kinahanglan nga magparehistro gud siya sa iyang panagat pambot ug siya mismo nga mananagat kinahanglan magparehistro siya kay dako kayo ang importansya nga ikaw marehistro bilang usa ka mananagat. Kay sa panahon nga ang gobyerno na ipanghatag nga mga ayuda, ikaw nga rehistrado, ikaw gyoy unahon paghatag sa ayuda kay rehistrado ka. Pero kung dili ka rehistrado, kalimutan ka lang. Amo na pinaka importante nga kinahanglan ang usa ka mananagat marehistro gud siya. Okay. Amo na lang ako Daghang salamat Bro Celso. Sakto yun no, mao ginay usa ka importante gyud nga no ang uban dili magparehistro kay walay makuha sa atong MAU office no, dili lang problema diri sa atong isla sa Bantayan kun dili apil na pod sa mainland. Dapat yun magparehistro gyud ta no, aron makita sa atong mga kadagkuan sa gobyerno nga daghan man di ni atong tabanganan no. Ang uban dili magparehistro kay walay madawat. Ila lang dayon iapil ang farmers. Dako og kalainan ang farmers ug ang fishers. Nganuman, ang farmers mananom, mangguna, mag-abono, mag-harvest. Pero ang fishers harvest. No? So dako kayo kalainan. Mao na nga kana pasalamat sa atong mga nagdumala sa atong lungsod no diri sa isla sa Bantayan nga ilag yung giprotehiran ang atong dagat. Gani diri sa atong lungsod sa Bantayan dako na gyud og kausaban sa Santa Fe og madto mo kinatarkan na gyud makita na gyud no sa Madre Dios hinahinay na pud ta gitagaan kog tahas mag-IEC ko hope nga suportahan mi diha sa lungsod sa Madre Dios. Gani pasalamat pud mi sa atong mayor diha kay siya nagay mismo nga request ug atong MAU. Okay, so daghang salamat to. So, mo ni sa ang kinatibukan karon nato. Dili pa kini mo ni katapusan. Kay mubo pa gini sa kaayo, gamay pa gini siya nga butang ato ni sigutan. Kabahin dira sa balaod nato sa kadagatan. Giwi una karon aton gihisgutan ang pagkamahinungdanon kung ano dira kitay Marine Sanctuary. Gihisgutan nato ang pagkamahinungdanon ngano ang kagasangan, kalusayan o kabakawan dapat kini sila pagapanalipdan. So, gipasabot mismo sa ato mga dinapit nga mga bisita sa karon sa kining programa to Hisgot nga sila mismo nagkapakig-ambit ug unsa nila pagpanalipod ang ilang kadagatan ug unsa na mga kalambuan nga makita nato didto sa ila mismo nga mga dagat nga nakatuyok sa ila mismo nga mga dapit. So sa sunod semana magisgot kita sa gihapon sa kabahin pa kining coastal nga o enforcement. May doon na kitay pagadapiton gikan na sa mga lagyo posible kay di magid nato sila matawag nga sa sama ni ini no face to face posible sa pinaagi lang sa online or Zoom. Okay naman sila ato naman na nahisgutan ug okay sila ang panahon na lang. So sa sunod semana pwede nato sila nga ma-interview
mapasulti sila kasi lawom na gyud kay mao na ning ila expertise buti pasabot nga mga abogado sila sa pagpanalipod sa ato mismo nga environment o sa ato mismo kalikupan. So sa ngalan usab sa ato kapulungan sa Goodland, sa ngalan sa istasyonan sa radio natin 102.9 Radio FM ug sa ngalan sa tag-iya sa mao nining istasyonan ug sa staff makausap pa mayong gabi sa ato tanan. Inyong nabati ang mga hisgot-hisgot sa Goodland diri sa radyo natin FM 102.9 MHz sa dial sa inyong mga radyo. May kasayuran ka ba sa kahimtang sa atong kinayahan karon? O nagpakabutabungol ka lang? Magpakabana ug paminaw sa mga hisgot-hisgot sa Goodland. Ang Goodland usa ka non-profit organization nga ang tumong mao ang paghatag proteksyon ug hibaw alang sa atong kinaiyahan. Busa, ayaw palabya ang maong higayon. Paminaw sa mga hisgot-hisgot sa Goodland. Diri sa radyo natin FM 102.9 MHz sa dial sa inyong mga radyo. Mga hisgot-hisgot sa Goodland, matag Miyerkules, alas 6 hangtod alas 7 sa gabi.